Hi, Mabuhay! Welcome to Newbie Pinoy's America. My name is Charm. Ako si Andrew. Today we'll demonstrate to you how powerful is our God and His good and how great He is as our God. And also, among iduga nga ang Ginoo nagpakita karon sa bisan karon ng mga modern times, nagihapon ang milagro sa atong Ginoo. And nakasulay na ba mga higala nga naamoy kwarta pero wala mo mapalit? And medyo nag-alanganin mo nga magutman mo? Siguro panahon sa COVID no, naana experiences nga mga inana. Pero ang amoy experience, let us go back to 2016. When Andrew and I had started our lives here diri sa US, and this is our beginnings. Year 2016, naabot mi din sa America o didto mi na hamutang sa kanang gitawag nila o remote area sa Arizona. Inaingon nga kuan daw in the middle of nowhere. Onya ang naabot mi didto mga launa sa kadaon. So of course hindi mo makita ang palibot. Now karon pagkabuntag na namintana ko. Nakita na ko ang uy grabe magyud kaluwag sa yuta. Desierto, adto ko sa pika sa bintana, mao gyapon. So ang pinakaunang niabot nga pangutana sa akong hunahuna, mao nga asa man mi pwede mo palit og pagkaon. So before mi giabot adto nga lugar, gipapalit pig pagkaon, which wala pud mi nakabalo nga kinahanglan mi magtak og dagang food. So nagpalit lang mig mga siguro good for 2 days or 3 days kay what thinking. Kaya naguna na nga naray ba palitan sa palibot. Yes, so okay lang, murag chill lang kami. Ah, okay, mo ano yung paliton. Pero later on, after 2 days, wala na may food. Ang nabili na mo is water. Kato na lang, karami tong gamay, nai ka na kong bottled water. And then, well, wala, ako una-una na may tap water na andad man ta sa bukid, na natao po ta sa area nga dili good ingon pa nila walay mineral water. So pero kabaluming ang mineral water mas natural gyud ang naa sa nature no, kan mga spring. Pero knowing nga bago pa mi diri adtong time, so wala mi kabalo og mainom ba na siya. Oh, naa siya tubig actually sa balay nga muna puy andid to. Naa siya tubig actually. Ang pangutana, safe ba ni mainom? Kay wa man pud mi kabalo kung safe ba to. Pero mo pud naka nindot adtong lugar ra, kay butang na to remote kay siya, pero naay tubig. Kanang kusog pagali ang agas niya. Pwede ka mag-shower, maglabang, pangutana lang, panginom kung okay ba. So what we did, nag-boil me water and then kato siya among giinom. Pero ang kwa na mo is ang survival na mo kay start na ko worry nga ala oy gamay na lang, wala na may food, wala na may maluto, wala na tanan. So itagaan mi sign in bonus which amo ta siya dapat gamiton sa pag-start na mo. Pero ang problema mga higala, wala may mapalitan. Na may kwarta, na may check, pero wala may mapalitan. So, actually, pwede ka makapalit, pero kinahanglan pa ka mo travel og 50 minutes to 1 hour. So, ingan na siya kalayo. In short, kinahanglan ka og sakyanan para ka magkakaon. So, dito ko nakaingon, moto siya example mga igsuhan sa kanang gitawag mo, ang sakyanan, dili na siya patisoy. Dili siya ingon nga luxury kun dili need. Mas importante pa siya sa pagkaon kung imong buto naon-naon. Kaya unsa man imong pagkaon ug kay sakyanan nga di mo kakapalit. Yeah, and kato nga lugar, I mean most cities diri sa karang mga area diri sa US, wala kayo sila public transportation. Siguro na alang sa mga dagko nga syudad, pero sa mga maibutan ta nila o kanang or rural areas, mga naa sa mga kilid-kilid, mga municipalities or cities, wala kaayo, wala public transportation. So during that time, 2016, sa pag-start na mo, wala pa yung public transportation. So wala yun mi pamaagi nga makaduog, syudad nga makapalit og food. O niya, nga mong gipuyan, nami gipapuyo sa housing sa eskwilahan. Nga naay siyam unta kabalay dito, pero upat ra kabalay ang naitawo. Occupied. Ang occupied. So, usay maguna-una ming manghits ta sa ilaha, pwede man baya. Pero problema kay di na mo sila makita kay siguro trabaho sila sa buntag unya pagka gabi na kung kay muli. So di na mo sila makita unya ang among pagkaon nga kahurot na nakatesting nami og magpabukal og tubig, niabot nami og kuan nga panalay kaunon. So ang niabot ang panahon
nga wala na mo gyud gidahom na ini abot dito nga usa ka pamilya nga nagdala og pagkaon. Yeah, it was the family of Pastor James Amado and Ate Karen Amado gikan sila San Francisco kauban ni Nanay Julia. They were our viewer, sponsor, encourager sa media ministry sa Philippines. So nagkita mi 2015 when we were here nag-attend sa general conference session sa GC session sa Seventh-day Adventist Church. So nagkita mi ato lang marag one time then get to mi sa ilang house, they become our friends, pero we're not really nga kanang maulo pa mi ba kay syempre dili mi relative, dili mi kadugo ana, so we're just purely acquaintance at tunga time. Or so from San Francisco to Arizona to our specific location, it might maybe took mga pila ka hours, 14 hours? 14 hours kung apilo ni mo nang manghi ka, kaon ka. Sumabot so, yung 14, pero imo istrito na siya sa mga 12. Katong nakaabot sa akong mind nga, unsaon na mapagpalit o pagkaon ka ro, nakahuna-huna ako sa ilang magpatabang. Pero wala gid mo sila na ingnan tungod kay tungod sa kalayo ba inko nga layo ra pud kayto kung sa ila ta maigtabang, so wala na mo sila ingnan. I don't know kung unsay nagpush sa ilaha nga moadto sila sa among location o nga magdala time sila og pagkaon at that time. Yeah, wala timing kay bang wala na gid me food and kapalo mo mga higala diri adto nga time diri pa gyud ko naka grabe ampo luhod. Mga 12 midnight, you know, transition mangunto from one culture to another. Then I am teaching different grade levels. And I transferred ko from grade 3, nag-transfer na po ko sa lang grade. Tungod kay daghang mga situations nga ako pong gi-survive as a teacher, as bago nga teacher diri. So, ang transition ako emotionally and physically nga bago among area, medyo lisod yun siya at nga time, challenging kayo. So that was the time nga grabe yun na akong ampo sa Ginoong, dala hilak, dala grabe yun akong questions at nga Ginoo, unsa gyud imong purpose sa ako, ang anong gipadala ko ni mo diri. So at that time nga pag-abot nila, it was really a miracle. We consider it a miracle tungod kay murag ito siya impossible nga naay mga tao nga nagdala sa imong food, porting layuan nila. And then ang amazing, kay wala mi nangayo ato. Wala na mo sila gingnan nga dalimi, wala pod. Yeah, that was really a marabitaw siya og unforgettable nga blessing nga gipadala sa Ginoo sa amoa. And then wala lang sila naghatod og food. Next stay sila dito, they talk to us, they comforted us. They ask us questions and then pagkaugma. O niya, ito nga time si Charm nagtudlo na. So natulog sila dito. Pagkaugma, ila kong gidala dito sa city. So gidala, pasakay ko nila ito sa kailan nila. At dumi sa city, di na malit. Amin ako, kung saan mo nilang gipamalit? Ang ila nang gipamalit para dito sa amo. So palit sila dito ng table, plato, kutsara, tinidor. Kay nagtuman mi nga among balay nga tuan naana na siya. Fully furnished. Wala man diay, wala bangko, wala gyud. So pamalitan mi nila mga unsang to nga mo kinahanglan, din balik mi dito. Din natulog na po sila pagka gabi, din pagka ugma pa sila ni uli. Yes. So ang Ginoo nagpadala og mga tao para namo nga matabangan mi sa among pag-start sa among journey diri. Bisag unsa nato ka gamayng na lang nga pagto, pero kung naapay gyud kay maski point lang nga hope diya sa Ginoo, magpadala gyud siya og tabang sa matag usa. Sa ingon ang Deuteronomy 10:21, He is the one you praise, He is your God who performed for you those great and awesome wonders you saw on your own eyes. So mga higala, keep on believing that God is still there and He is still the God who is going to perform miracles to your life. And again, ako si Charm. O ako si Andrew. Until next time, dirisa, New Pinoy sa America.